Pasugo! Siksoong Felix Manalo. Gi amuma siya ang ginikanan. Nga usa ka Katoliko. O yan ibiya, siksoong Felix Manalo. Diin man padung. Ang atong iksoon nga si Felix Manalo miguwa sa Iglesia Katolika. O yan nahimong ministro sa Methodist Episcopalian. Nahimong ministro o pastor sa Presbyterian Church. O niya ikatuon niyang gisudlan Christian Mission Church. O gikaupat o katapusan niyang gisudlan nga laing pundok Seventh-day Adventist Church. O ikalima nga mao nagi ang gitukod mao ang Iglesia ni Kristo nga ginumala ni Iksoong Manalo. Mga iksoon, kining iyang pagbiya sa Katoliko o pagbalinbalhin na himong pastor o ministro sa upat katinhuan atong mabasa sa Pasugo, August 1979, page 18. Dili ni tumutumo mga iksoon. O gunsa ang timaan sa usa ka Antikristo nga mibiya sa unang tinuhuan. Unsa man ang unang tinuhuan nga giadmitir sa mga iglesia ni Kristo, ang Iglesia Katolika. O si Felix Manalo ni Gua niya. And I would not deduce any conclusion, my dear brothers and sisters. It is up to you. We don't have any Christian prerogative to condemn anyone. But as I said before, let the truth of the Bible uphold itself. Sagda na to. Nga ang balaang kasulatan maong mupasundayag sa Tinuo. Unsa man diay ang tinuod nga iglesia? Nga tungod ba sa ngan mao na nay tinuod? Ang Ginoo ningon dili. Kay daghan na mo ani mingon, ako templo ni Jehova o iglesia ni Kristo? Pero yung Ginoo kini kabakakan. Ang matuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoo usa ka ilhanan, Zacarias 3:8. Ug unsaon na nimo pag ila, dili iso sa ka-sentence. Yan lang mangita kag, kanang usara yun kapahayag ba? Sumala sa Isaiah 28:13, madyutay din hi, madyutay din to, ingunian na ang inyong pagsapupo sa kamatuuran. That is God's divine behest. Mao na ang tambags Ginoo, dili kay kutluon ni mo usara ka-sentence. Yung ino, dyutay din hi, dyutay din to, ingunian na ang pagkutlo sa kamatuuran. Nan, unsa may ilhanan sa matuod ng iglesia? Una, usa ka tinukod ni Kristo. Mateo 16:18. Ug unsa man ang iglesia nga tinukod ni Kristo? Wala. Ang Iglesia Katolika. Nagutan ako sa akong mga pinangga nga mga ministro sa Iglesia ni Kristo. Kinsa may nagtukod sa Iglesia Katolika? Mayo sila dili is Kristo. Kana sa libro nga the Church sinuwat ni Daniel Lord pahina 35. Nagingon, the Catholic Church did not start with Christ. Ang Iglesia Katolika wa magsugod ni Kristo sumaas pare. Pero, mo ba ibot iba sabot pare nga dili si Kristo ang nagtukod sa Iglesia Katolika, sumala ni ng pagkasutihan? Tanawa ang sumpay na. Christ did not establish the Church with its entirety. But Christ did carry it forward to progress. Sabi ni saya pa, si Kristo wa magtukod sa iyang kinatibukan sa iglesia, kunili iya kining gipauswag. But kusabot, diha na ang buluhaton sa kalawasan. Wa pa mataos Kristo. Sa iyang pagka-Diyos, diha naman na siya daan. O niya, diha na ang Old Testament, ang mga tagna sa daang tugon. Diha na ang ubang kamatuuran sa Diyos. Diha na ang mga propesiya sa mga profeta. Diha na gani ang mga tao nga piliun niya himong apostoles. Busa, pariharagod, ugo sa ka balay, nga diha na ang mga materialis, ang dapat, ang kahoy, ang siminto, ang bato, ang kabilya. Pagabot ni mo na ng gitukod. Pero wa magpasabot nga, wa na dihang daan ang mga dapat. Diha nang daan ang mga dapat. Muna ibuot, ipasabot sa pare. Nga, the Catholic Church did not start with Christ. Ang Iglesia Katolika, wa mutungha dunga ni Kristo. Kay diha naman ang dapat sa Iglesia Katolika. Si Kristo na lang ang nag-organisar isip kapunungan. Muna yung meaning. Pero unsaon na pagtuis sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo ni Manalo,
na wa tukura ni Kristo ang maong iglesia. That is fallacy of non sequitur. Dili na tinuod mga Jesus. Kaya, ang iglesia ang gitukos Ginoo mukailap og nagapadayon. Asa mabasa na asa San Marcos 11:17. Ingon si Jesus, ang akong balay, pagangan og alang sa tanang kanasuran. San Marcos 11:17. Unsa man ang balay ang gisgutan? 1 Timoteo 3:15. Ang iglesia. Kaya, ang maong iglesia magapadayon. Sumala sa San Mateo 10:22. Nga kadtong nagapadayon, mo ipagalwason. Sa ato pa ang iglesia nga dili mo padayon, dili ipagalwason. Tukod ni Jesus ang iyang iglesia, anyo 33. Unyan ingon si Jesus kini magapadayon. Muna, nga ang iglesia ang tinuod, Katolika. Unsa may meaning si Katolika? Mukaila. Tanawa sa inyong Webster's Dictionary. Catholic means all-embracing for all nations. Intended for all men. Sabi ni saya pa nga ang puong Katolika na kahulugan, mukaila, para sa tanang mga nasod, para sa tanang mga tao. Umuman ang tuyos ginaw pagtukod og iglesia, nga kini mukaila. So, og dili mukaila, asa raman kutob. Og dili Katolika, asa raman ni mohunong. O ye, ikato nga kini apostolika. Efesios 2:20, gipatukod kamo sa patukuranan nga maong mga apostoles. O gang batong pamag-ang maos Kristo. O ya, nga nung Roma naman. Nga nung di man Pilipinas. Tungod kay ang Roma daanan ng gitagna. Diya sa Salmo 75:6, ang pagtuboy, dili gikan sa sidlakan, dili gikan sa kasadpan, dili gikan sa habagatan. O saan nila'y nabilin? Ang north, ang amihanan. O ya, sa Jeremias 31:8, gikan sa amihanan, tawgon sa Dios ang iyang katawhan. Hae man mahamutang ang Roma. Amihanan. Amihanan sa Israel, amihanan sa Palestina. Unya, naa ba ang tagna nga tigumon sa Dios ang katawhan ngadto sa Roma? Naa. Naa sa Isaias 39:6. Akong katawhan ang balay diha tigumon ngadto sa Babylonia sa umaabot nga mga adlaw. Unsa na Babylonia? 1 Pedro 5:13. Ang Babylonia nagakahulugan diya sa bagong tugon ng maong Roma. O ya, gibuot bas ginoong yung iglesia dadon sa Roma? Gibuot. Naa sa Buhat 23:11. Wa maghisgot si Jesus og Pilipinas? Roma. Si San Pablo naingon og si Jesus nagpakita kanako og mingon, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako o si Jerusalem, muadto ka sa Roma. Gikan si Jerusalem. Lucas 24:47, dadon sa Roma. O gikan sa Roma, ipakailap sa tibuok kalibutan. Roma 1:8. Kamong taga-Roma, pinili sa Dios. Pinangga sa Dios. Ang inyong pagtuo nga taga-Roma, ipakailap sa tanang kanasuran. Naa ang Roma. Naa ba ang Pilipinas sa Biblia? Naa ba ang gingon sa mga iglesia ni Kristo nga kanang halayong sidlakan ang pulong Pilipinas? Naa sa Biblia? Wa! Yet na sa ilang pasugo, the Iglesia ni Cristo ministers are silent when the Bible is silent. They only speak when the Bible speaks. Nga ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo, dili mumali o guwa sa Biblia. Hilom sila o guwa sa Biblia. Musulti silang naa sa Biblia. So ang pangutanan na ito, naabas Biblia ang puong Pilipinas sama sa puong Roma. Nga gisgutan sa Ginoo, nga gikan sa Jerusalem, dadon sa Roma, gikan sa Roma, ipakailap sa tibuok kalibutan. Unya, kamo, nga mga iglesia ni Kristo ni Manalo, kusog mo musinggit ng iglesia Katolika, dili tinuod, ang inyo mo itinuod, nawa manas Biblia? Unya, kusog mo muhagit o glantugi? Unya, wagin mo igdada o glantugi? Kay wa mo sa kamatuoran? But, we class our equipments, but we should not class the drivers. Banggaon na to ang atong skenan ng gisakyan, pero dito magbangga ang mga driver. What I mean, maghigugma ay gipunta sa gusa. Pero kining atong gibatonan ng makamatuoran, kanang gituhuan na to, ng mga dokumento na to, banggaon na to. Mga mga hinigugma ko mga isoon, I am not bred for a class of emotions.
But my training is, I am prepared to clash with our principles, with love, with patience. Naman sa Biblia. 1 Pedro 3:15 ni Ngulsan Pablo, tubagang tanang mangutana, uban ang gugma, uban ang kagho. May nigugma kung ngayon mo itong akong ipambit kaninyo, o gatong sugda ng atong open forum kay niya na akong mistiso nga amigo, nga si Ngulsan Fernan, nga ang baterya ini wag yung pasupas. Mga Ngulsan, ito rin ihatag ni Ngulsan Fernan ang na, diba rin Moragi kagi ikagigi hangyo ni Igsoong Dinoy. Make sure niya si Igsoong Fernan ito paminaw. Karon, brother so, ato na kunong sugdan pag utingkay, nga matun panimo, nga gani, nga kanibang tinukod, yun ang maog yung tinukod sa Dios. Ang unang pangutana, brother so, unsa man kahay kinaiya og taras sa mga tao nga nagsagop nining pagtulon-ana o nagapasilong nining iglesiahan. Unsa man sila, mga balaan ba o mga butan ba? Kaha, praise the Lord. Unay among pangutanan, unang pangutanan. Salamat, Ikson Fernan, nga kong amigo. Ayan, pangutanan, unsa magyay taras. Yan ang mga sakop sa iglesia nga gitukod sa Ginoo. Ay, dili. Sa ito pa, ang atog yung labaw nga tingos bawan. Nga ang mga sakop, magpuyo gyud so sa ka kinabuhi, nga matukma sa kabubuton sa Ginoo, o magamping sa buling ning kalibutan. Malingan lang itog tingos bawan. Diya sa 2 Timoteo 2:19, ningon si San Pablo, matod pa niya, nga ang Ginoo nakaila kanila nga mga iya. Ang tagsa-tagsa nga naghingalan sa ngalan sa Ginoo magbiya na sa pagkadili mataron. Maman nga ni nga si San Ambrosio, usa ka obispo, santos nga katoliko mingon. Ang usa ka katoliko nga maghimo og dautan nga buhat ni hunong na ang iyang pagkakatoliko. Sa to pa ang requirement nga usa ka katoliko kun buutan ka. Pero muhimo tag dautan, mohunong na ta pagkakatoliko. Tingali mo tuliso ka Ikson Fernan nga naa may daghang katoliko nga mga kriminal, mga palahubog, mga sugarol. Matod pa ni San Ambrosio, dili na na sila katoliko. May nigibawas ta na to, kato mga palahubog, mga sugarol, kato mga himabay, tigiring-iring o tigiro-iro. Deklarasyon ka na ha, ni Brother So, nga dili na na sila katoliko, bisan pag kuno muangkon nga sila katoliko. Tinuo ni Brother So, kung muangkon yun sila nga sila katoliko, inyo ba din sa likway nga sila yun nagpabilin sa Romano Katoliko? Well, ang atong pagpuyo ning kalibutan na Ikson Fernan, wa man tama tao nga hingpit, perfecto. Ang ato na mag-Ginoong na tao nga hingpit, o nga mahal nga birhen. Muna nga, diya sa Biblia, si San Pablo naghisgot nga, ang atong pagkinabuhi ning kalibutan na, mo'y usa ka pakigbisog. Matod pa niya sa Filipos 3:12, dili tungod kay nadawat ko na, kung ako nahingpit na, kung dili nga nagpadayon ako, kung mahimo nga makahupot ako sa butang tungod kaniya nga gihuptan usab ni Kristo. Nagapadayon ako paingon sa daganan ngadto sa ganti sa labing hataas nga pagtawag sa Dios diha kang Kristo Jesus. Sa to pa kita mismo San Pablo nga balaan ingon nga nakigbisog pa ko, nagdagan pa ko sa kabangga o nagtinguha ako nga makaabot gyud ko sa daganan. Man ako dunay makatoliko nga napukan tungod sa kahuyang, wa man siya isalikway, wa man siya hinginli, apan gidapit siya sa pag-usab, pagbago siyang kinabuhi. Gidapit kita pag-usab. Sa ato, my brother, so, ang tatod ay niingon kang imong deklarasyon ng katong mga katoliko nga nagbiya o nagluna na sa pagpakasala, dili na sila katoliko. Pero, wa man tamaingon magpadayon. Kay ang kinaiyagod o taras, kay sigun sa itong nibawan ang Diyos, may pangulo nining simbahana. Ngano pa man, Brother Sok, nga may tabo pa man, nga doon na pa'y padlungon, nga matod pa nimo nga si Kristo na